Okay, so this time atong tun-an how to start a project. So first of all, if you open the KineMaster app, mao ni siya ang mugawas. So you just click this one kaning naay plus video unya plus that one. Then direta sa 16:9 kay mao man gyud ni ang standard sa kanang pag video no kung mag-edit ka. So direta sa 16:9 kay kung kaning 11 gamay ni siya, mura ra ni siya og kanang square ang porma sa imong project. So dire gyud sa 16:9 para landscape gyud siya og ma full screen gyud siya padulong kung imo siyang i-play sa laptop or sa projector, full gyud ang bali video nga ma-play. Okay, so ito i-click ang 16:9. Then, mao ni siya mogawas. Then, after that, atong i-click ang this one, add media. So, direct na magkuha kung, say, for example, magkuha ta og video or picture. So, for example, direct sa nita ta og kuan, habat akong pictures. So, mag-loading na siya. Labi nagdagan kag file. So, okay. Sample ni siya. I-click lang ninyo ang video. Then, automatic siya magawas there sa video bar. So, ako lang siyang ginatawag ng video bar. Kaya meron siya bar niya. By layer, man good ni siya. Okay. So, mao na siya, no? So, mao to siya ang video. So, if you want to add pictures, na atay pictures pod, pwede ta magkuha og picture, then i-insert na to sa video. Say, for example, i-insert na ko si Dora. Insert na to si Dora. Nara si Dora. Okay, so automatic lang siya. Di lang sa nato siya i-trim. Ano lang siya. Separate na to siya nga kuan. Automatic din siya mong gawas. Okay. Okay, so to change background, the same procedure lang to start a project. You click this one. Then 16:9. Then, mo ni siya mogawas. So, sa atong media, atong kuhaon, dili diretso ang video. But we will put or mahimo siyang main layer nato ang background. So, mangita ta og background. Example, this one, mo ni atong gusto i-background. So, ato siya i-click. Then, mo na ni siya, makita ni man na. So, 4 seconds na siya. So, ato na siya i-extend hantod sa kung pila ka seconds ninyo siya gusto nga mahimong background sa inyong video. So, like that. After that, kung naa na siya diri sa video nga layer bar, ako lang siya ginatawag nga layer bar. Okay, muna ni siya ang main nga layer. So, mag-add tag another layer nga atong isapaw sa background. So, dito na nato kung anong tong naay blue background nga video. So, naara. Okay, naara. Okay, sample. So, mo ni siya, no? Nasapaw siya. So, dili siya sumpay, but sapaw siya, no? So, ato lang siyang i-full screen or kanang mahimo lang siyang kuan, nasibog yun siya sa screen. Like that. And then, diretso sa chroma key. Kani. Okay, click. And then, enable. So, i-on na to ang enable. Ay, ano ba ni? Enable. Then, may mo siyang ingon ana. So, ang inyong buhaton, inyo lang siyang itimpla or inyo siyang kung anon lang, i-adjust. Depende sa inyong gusto nga opacity or ang kuan sa inyong
background, makita ba siya or hanap ba siya ingon ana. So dire lang ta, inyo lang siya i-adjust dire. Like that, or dire pikas baka ha kung gusto mo. So lisod, medyo lisod siya, no? So mo gyud na importante nga kung mag video, dapat dili kumot or dili lihok ang inyong kortina sa likod na ingon ani or maglisod ko. So ako medyo lisod gyud siya, no? So ang maayo ani kung ingon ani man gani ang inyong project nga mabuhat, mas maayo nga inyo na lang siyang i-shoot utro or inyo siyang himuon nga kana bitawng plain or kanang dili steady lang ang background. Dapat dili siya lihok or dapat dili siya kumot, because when you apply chroma key sa inyong background, ang mahitabo ingon ani maglisod ka og kana ang unsa tawag ani kanang magkuan ka sa imuhang background ba, dili siya mo maklaro gyud ang blue nga cortina or lisod gyud siya kanang unsa tawag ani if use ang video ug ang background nato. So atong mahitabo ani mangita taglain nga video or i-shoot nimo utro ang video. So mo na siya ang nakakapoy, no? Kailangan nimo utrohon. So dapat gyud kung mas mahimo dili ka magamit og cortina, mas maayo nga imong gamiton is kanang wallpaper or kung mahimo cartolina para di gyud siya lihok, imo gyud siya ipilit sa dingding, no? Kaya akong gigamit magud ani kay di wala mo dingding ani sa akong luyo, akong gibuhat nagbitay lang ko og cortina, sumong ingon ani ang result niya, no? So dili gyud siya maayo or di siya bagay or di siya appropriate gamiton kay maglisod ka pag-abot sa editing. So ang mahitabo mangita ta og line video nga kato akong first na lang nga gi-shoot kani. Kay kani manggod na mo dingding ani akong gigamit. So dili kay siya kumot, then dili siya kuan ang iyahang layer ay kanang color sa cortina. Walay dark nga portion. Like that also. Plain siya. Kung naman guys siya kumot-kumot pero madala-dala ra na siya. So atong himuon, apply chroma key and then enable. Okay, so ingon ana siya. So dire din mo siya para ma-strong yung color like that. Nana lang. Okay. So kung mana okay na sa inyo siya. Okay na ni sa inyong pagkatimpla sa inyong video. So just click check. And then atong i-play the testingan na to. Okay. So mao to siya. So pag abot ana, ang layer na to nga video is tama naman gyud siya dire, pero ang background is layo pa, so taman pa siya sa 17 seconds. So pwede niyo siya i-adjust nga kung asa ang video dito siya kutob, no, like that. Pero kung napa may isumpay, for example mag-shoot mo another na sad nga akong gina-shoot every sentence akong gina-shoot, dili ko ga-shoot nga na memorize ng tanan. So ako lang siya putol-putol, then ginasumpay-sumpay din ako after. So ingon na akong style. Ikapuyan ko nga maghimo na sad og script nya moy butang dia sa ubos sa camera. So makuan man gud siya kanang makadistract bitaw nga imuhang mata wala ka sa camera nagtan-aw kundi didto ka sa ubos. So ang pag-abot sa imong viewers ana makon sila nga oy naagyo din ni siya script gitan-aw. So akong ginaputol-putol nako. Then ginasumpay din ako pag-abot sa editing. Okay. So ingon ana siya in changing the background. Okay, so karon na sad ato na sang tun-an how to trim and connect two or more videos, no? So ang mahitabo ani kanilang gyapon atong gamiton nga video, ato lang himuon mag-trim ta. So when we say trim, imo siyang guntingan or imo siyang
putlan no ang imong video. So let's like this for example. Okay. Ay pa day. Pag ingon ana nako, ako magumplano ani pag ingon ana nako mo flash diretso ang video. Ang video nga kadtong kanta nga lubi-lubi. So kani siya ang as you can see unsay sumpay ani niya. Nakita pa nga nagi-off pa nako ang camera. So ang akong ginabuhat ani, ginatrim nako siya. Like that. Pwede niyo siya i-trim dari dapit asa. So kaning line, kaning red line nga naa diri sa tunga, mani ginatawag na to nga playhead. So you just click the video. Ato siyang guntingon ato dayong putlon using this kaning nice scissor nga icon. Okay, you click that one. Then, pwede ninyo siya putlon, split at playhead. So, i-split, bali, tungaon niya ang video. Kung asa ang playhead, dito niya tungaon. So, ingon ana. So, pwede na rin ninyo siya i-delete. Inana. Or, another method, ato sang i-undo. Another method, you could also use trim to left of playhead. Ano, delete ni siya. When you say trim to left of playhead, ingon ani ang mahitabo. Like that. So, kung unsa ang naa sa left, kato sila tanan ma-delete. So, i-appropriate lang na siya ninyo buhaton or gamiton kung ang imong video, ang useful ra isa katong last part or something inana, no? So, ato siya siyang i-undo. Ato pong tan-awon unsay buhaton aning trim to right of playhead. So, trim to right of playhead, ana. So, kung sa'yo nasa right portion sa video, automatic siya mawala or ma-delete ang naatanan nga clip sa right side. Ayun, ana siya. So, akong ginabuhat, ingon ani, basta mga ending na or ang last nga portion, di na ako kailangan, ginagamit na ko ang trim to right of playhead. So, ingon ana siya. Okay. So, after that, pwede ta makasumpay. So, ato mang kuan is connect to or more videos. So, dito sa layer, media, mangita tag video nga atong i-connect. So, naara, mangita ta. Okay, kanina lang kani. So, ato siyang i-ana. Then, the same procedure, i-chroma key gyapon nato para pareho siya. Tapos, i-extend ang layer kay aron masulod ang video tanan ana. Okay, wa pa siya natimpla ato siyang kung ano ng chroma key. Like that. Okay, as you can see, taas pa kaayo ang akong mga extra movement sa video, no? So, munang ginatrim na ko siya. Atong himuon, ato tong i-play sa, then, atong i-pause dayon kung asa ta gusto mag-stop or mag-start. Okay, dirita nga portion mag-start. So, wait, ato sa iswag gamay. Okay, dinhi. So, ato gamiton trim. Then, kay naa naman siya sa left. So, muna ma-apply na to ang trim to left. Automatic, ma-delete to tanan. So, ato rin siya isumpay. Okay, ingon ana. Okay. Okay. So kana siya napakoy plano ana. So later atong tan-awon unsaon pag insert og mga text or pictures. So nya na lang na siya. Okay, pwede pud ninyo siya dugangan og transition para dili ma-shock ang next nga kuan, para dili siya murag kalit-kalit ba magawas ang second nga clip. O, nani like this one. Pwede na to siya butngan dani og transition or animation. So, inyo himuon. Oh, sorry.
Inyo himuon, you just click this one, the video nga naa sa layer, that one. So, mugawas din sila ang kanisya. Kani. So, inyong buhaton, pwede mo dari mo sa out animation, kaya naman siya sa ending. So, sa out animation ta, out animation, then pwede ta magamit og fade or slide right. So, kamo na pili dani asa. Akong usually ginagamit nako is kani diverge. Kung tsada siya. Dagan ni siya, daghan. O, dagan kayo siya koan. Dagan kayo siya animation. No, so, like that. Then, pag abot diri sa next nga video, pwede po ta mag-insert og in animation. Like that. Mag-pop lang siya. Then, check. So, ito tanawin. Ayan na siya. Pwede nyo i-adjust ang speed kung ingon ato nga pop ang inyong gigamit nga in animation. Pwede siya i-adjust. So, pwede siya i-1.5. Para dili kay siya or 2 para hinay. Kaya kung ingon akong 0.5 manggod. Pero kusus kaayo, makurat ang learner nga magkuan. Tanaw sa inyong video kay, uy, kalit lang nito nga si ma'am. Ingon ana. Or 2.5 na lang. Oh, ingon ana. No? So, taas pa ni siya nga video. Later, atong tanaw, ato pa na siyang i-continue lahat na sir nga topic. Okay, karon to add music. So, to add music, as you can see, ingon ani siya ang atong video. So, kato siya, pwede ta dito, diba, naingon man ko ato nga mag-insert ato og video. So, akong ginabuhat, kay ang video, manggod nga ako na-download, dili siya pang chroma key, or dili siya needed na, inanig yapon ang background. So, akong ginabuhat, dirita sa media, wherein we are going to cut or split kaning background na to, kay para ma-insert na to tong video. So, i-trim na ko, then split at playhead. O, ingon ana siya. Pwede na din na to i-insert katong lubi-lubi nga video or katong downloaded na ko nga video nga mo'y atong ipakanta sa mga bata. Aha ba to? Lubi-lubi. Nara. Kani. Okay, so dudako kay siya nga file. So, nagreklamo na siya ang kuan. Dato sa, ang may tabuan, iswag na to ang kaning mga layer, kay masapaw man siya sa ato ang video, sa atong lubi-lubi. So, ingon ani siya. Pwede na to siya insertan og animation or kanang transition bitaw dani. So we just click this one kaning murag na ay square, murag na siya kanang white nga square there, and we could use animation. Daghan siya dire makita ninyo. Pwede ra mo ma-explore dani. So travel dire ko sa travel kay murag tsada yung animation. Ayan ana. So let's just check, and then na siya. Okay, so, hantod sa end sa clip, na siya, wala siya nakasapaw lain nga layer. Then, after that, ang ending, sa ending sa clip, pwede ninyo siya insertan og another out transition or pang exit nga transition. Okay, so, dani, kanila gyapong square nga white inyong tuplokon. Ay, sabi direta sa mangita taglain sa ingon ana. Okay. O, so nindot na siya tan-awon. Okay, so unsa to ato ganing topic?
Okay, to add music. So, gi-insert lang nako to kay para aron may bawloan pa ninyo ang transition. Now, to add music, dire na tabalik na ta sa atong topic. To add music, we'll just click this one, the audio. Kani. And then, we're going to choose asa ani nga music ang gusto ninyo himuong background sa inyong video. So, we're going to choose this one, fun school music. Kay pang eskwela gid siya. Okay, kusog kay ang music, no? So, pwede na to i-adjust ang volume kay as you can see or as you can hear in the video, mas kusog ang music kaysa sa ako ang tingog, no? So, we're going to adjust the volume. You just click the MP3 or the video or the the audio nga layer, and then we'll choose this one kaning marag na volume nga icon, and then pwede na to siya adjust from 100% to butang tag mga 42%. Then check. Kusog gihapon siya. So atong ipakusga ng atong audio dani. So from 100% pwede niyo siya 200% kay aron kusog yun inyong tingog labi nag-awat sa ako nga hinay-hinay akong tingog. Then enable the auto volume. I-on ni nato siya. Kay ang purpose ani is aron ma-maximize ang audio. Dili siya ingon nga kung kuan as you an example. So, ingon ana ang audio kung dili applied ang auto volume. Pero if ato i-apply ang auto volume, atong tanawon. Okay, so mas kusog siya. Mas kusog ang atong tingog sa video. So, like that. So, ingon ana ra no. So, kung ingon ani mahitabo pag abot sa lubi-lubi nga video or sa lahi naman ni siya nga music magkanta ng mga bata ani. So we're going to of course atong kuhaon ang atong background music kay magsapaw man sila. So ang himo na to we click the audio and then we click this one, the trim or split. Then direta sa split at playhead. Okay, so pwede rin nato ni siya i-drag dito sa end sa video or sa atong kuan. Like this, like that. So ato lang siya i-adjust ng gihapon ang kuan, ang music yung makusog rin siya. So dito ato siyang i-adjust pag yun into 23%. Okay, yan ana siya. Okay, so this time we are going to add picture in a certain video. So kato bitong nahikalit mo pop up sa atong kamot when you kuan kanang i-spreading inyong hand nahikalit picture mo gawas. So ingon ana atong himuon. So sample. Tea time. Sika bulan sa usa ka. George, come on. There's chocolate cake. Okay. So kani dili man gyud siya picture ang mo pop up kun dili mga text. So to insert. Okay. Dusi ka bulan sa usa ka tuig. So diha nga portion no akong gi-pause. So atong himuon ay sabi Samo kaya akong anak. So, we're going to insert layer. Then, direta sa text. Then, 12 ka bulan. So, 12 ka bulan sa tuig. Na. So, okay. So, ingon ana ang iyahang default nga nga font. So, pwede rin ninyo siya i-change ang font dirita sa
kaning na ay A, duha ka A bitaw. So kani siya. Then na dagan font dire, so pwede ta magamit sa example dire ta sa Roboto Black italic. Then check. Then di man kay siya maklaro no kay white ang color. So what we're going to do is we can insert outline. So dani makita ra man ninyo ni dire na dire ta sa outline. Ay sabi. Then enable. So ingon ana pwede na siya. Pwede po ninyo i-change ang color sa outline. Pwede mo sa red or yellow or depende sa inyong gusto. Pero atong buhaton lang is black lang yapon akong gamiton. Okay. 12 ka bulan din. Check ingon ana. And then after that, pwede niyo siya insertan og animation like entrance niya in animation. Pwede siya pina clockwise. Ingon ana, then check. Then pwede pud nato siya butangan og overall animation. When we say overall animation, kani ang naay movement niya overall all throughout the clip kung asa siya mugawas sa video. For example, like this, pwede na to siya buhatan og dira na to sa drifting. Magana-ana ra siya or squishing. Dari lang siguro sa drifting. Check. So, ingon ana siya. Play. So medyo ulahis siya no. Ato pwede na to siya i-iswag. 12 ka bulan. Para ma-timing gyud pag spread na ko sa akong kamot, mugawas din diretso ang title. Okay. Ingon ana. Okay, dani na pod atong kantahon ang Lubi-Lubi. So magbutang na sad kog title na sad. So Lubi. Okay. Dako ang akong kamot ani nga portion. So ato sa dako unang text. So pwede ta dili anto sa cursive no kay kinder man dili maka bisag di sila kabasa pero murag lisod. Lisod sila makasabot ani. Dari ta sa Roboto italic. Outline. Enable. Pwede na ko i-change ang kuan. Ito lang butngan o tsada color. Direta sa murag ana. Sample lang ni siya ha. So, pwede ninyo siya for kuan. Pwede ninyo siya stylan. Pero sa ako lang kay for the purpose lang ang nagdali ta. Pwede mo ma-explore ani. We could also use kaning glow. Naay glow gyapon. Naay glow mo gawas ana. Check. Pwede pod na-upload ani background color. Pwede po niyo butang background color. Direto sa enable. Ingon ana or pwede pod full width background is pwede siya isa ka ingon ani. Ana. Pero matabunan namang ko so di lang nakubutngan og background. Pero pwede ninyo siya kung sa lain nga portion sa inyong video pwede. Basta ka di lang mo matambunan kamulo mo istorya. So but nga nato siya animation. We could use drop. Okay. Lubi-lubi. And then naapoy overall. Butang yapon tag overall para nindot. Dito sa drifting yapon. Giganan ko sa drifting din. Or kuan na lang. Dito sa floating. Ato lay adjust gamay di kay murag taas sa di kay napit ra siya sa akong babaan na. Ana. Would you like a clue? Yes, please. Okay. So, nana. Pwede po ta diri pod. Tani kay murag hinay akong tingog so we could adjust. Okay, 200 in auto volume para kusog yun. Madani, pwede ta mag-insert og mga text. Inero daw ay no dili media text Enero
Peppa's handwriting is excellent. Hindi, pwede na diretso na lang sa background color. It is clearly written. Follow the Inner. arrows. George has found a second clue. Sticks in the shape of an arrow. Sabuan sa Peru. So, na i-text na to kay kuha naman siya. Kani ang nana may Pebrero. So, ato sang i-cut ang kwan. Pebrero na dani nga portion. Pebrero. Now, we just have to find the treasure chest that is on the rocks. Maybe you should take another look at the map. Look, Peppa, the map has 2 apple trees on it. Beses, namak na. Pebrero. Okay. Let's take a look. Dani nga portion i-cut na to siya. Okay, and so on and so forth na. So, taas na kayo siya. There doesn't seem to be anything here. Sabuan sa Pebrero. I-adjust lang din ninyo. Marso. There is something here. Okay. So, ano po, diri po, testingan po na to pag insert og picture. So, to insert picture, Coins. They sample lang ha. Marso. Marso. Dili na yung Marso, pero testingan na to, mag-insert lang ta og picture. Okay, And there's a chocolate coin for everybody. sample lang, dito sa... love chocolate coins. Everyone loves chocolate coins. Granny, Grandpa, this is the best treasure hunt ever. Sample kaninang hinglo sa car. Nana. Yan na to sa atong kamot. Very well. Like that. Pwede nga Mummy Pig and Daddy Pig. na atay overall animation drifting like that. Marso. Peppa has red spots on her face. Pwede. Pwede pa ninyo siya bilangan og in og out animation. Dear Peppa, you don't Yeah. look very well. Out. Ang out animation nga na to og clockwise. Oh. Dr. Marso. Brown there speaking. April. very well. Her face is covered Mayo. spots. Ayun, ana. Put Peppa to bed. So that's it for inserting text and pictures sa atong video. Dr. Brown. Okay, so this time we're going to learn how to add animation. So dito sa atong project kaganina, daghan man ta animations. Like, pwede ta naka-insert, nakagamit ta aning in animation, overall animation, and out animation. So, I want to show you pod, I have another way pod nga pwede ta maka-insert o dili siya animation but transition siya. Kung kuan, diri sa akong gibuhat nga katong video na ko sa week 1. So, ba to? Pangit, ay nawala man di ay. Talk with Susie, please. Hello, Susie. Hello, Peppa. Nawala. Not very well. I have red spots on my face. Has the doctor been? Yes, Dr. Brown Bear was here. He said I wasn't very We well. could download Very brave. transition. Really is. Okay, nawala man gud ang akong file, akong video din nga gi-download sa kuan sa YouTube gikan. So what I'm going to show you now is we are going to download through YouTube. So para na lang gyud nga I will teach you how to download transition videos or pwede pud ka ng videos gyud nga mga motivation ninyo. So like say for example transition video effect. How do you feel? I'm not very well, Susie. Kani siya. I have to Mga say ingon that. ani. What can we do to make you better? Ana. You could get me some Pwede ninyo na siya ma-download. Bisag ka na siya. Simple ra kaayo. Daghan kaayo ni dinhi mga video transition. You could download them. So, example, i-download na ko ning first one. Kay more colorful man siya. Appropriate for kinder pupils. So, diri mo sa share. some ice cream. Then, copy link. Could you bring me some flowers? After you copied,
na may nakabutang nga kapid, no? So we're adto ta sa home, then adto ta sa inyong browser or pwede pod Google Chrome. Sa ako gagamit ko o Google Chrome. Real nurse. It's just pretend. Then after that, pwede ra mo diri mo sa sa mag-type mo og FLVTO. So dari ko ga down dari ko ga download sa ako ang mga videos or music. Dili ko mo ni nga site akong gamiton kay paspas magud siya, ganahan ko niya. Wala bisag daghan siya mga advertisement, but diretso magud siya ma-download. So okay, for example, I will show you. After that, you paste katong gi-copy ninyo ganihang nga link. Then after that, convert to, dili siya MP3 atong gamiton kundi dili MP4. Then you click kaning convert to. Mag-loading mo na siya, or yan may maka-advertisement din mo pop up, but you just have to skip ad or X kanang mga X diha ipang X na ay lang jud i-click ang mga advertisement. Then mo ni siya mo gawas. So, example, ang title atong video is Ruse World Free Transition. You are going to download. Okay, mo gawasin siya. Download. Pig, when you map read, we always get lost and you get grumpy. We will not get lost, and I will not get Dagan kay advertisement. Windy Castle. So, after that, na-download naman to siya. So, na to siya. So, dito na tabalik sa ato ang KineMaster. Would you like to play a game? Na-download naman to siya. So, direta sa Okay. balik to sa ato ang project. To secretly look at something, and the Then others have to guess what it is. I Sir, ato to i-apply. something colored red. Red. A dress. Okay, so example, this is the last part of video. Not your dress. Ito siyang i-trim. That's right. Our red car. Then, we could insert that one. Layer gap one. George's blue shirt. Tane, nara. Is it something in the So, yun yung siyang i-full screen. Yes. The sky. The blue sky. I win. Daddy Pig? Do you know where we are? I know exactly where we are. So, This red doesn't look the same as it does. kay green background man siya. So, we're going to use chroma key. So how do we get to Windy Castle from here? This one. Just give me a moment. Then, enable. So, diri sa key color, pwede nyo i-adjust ang color sa inyong kuan. So, the green na ta kay green man ang atong walaon. It takes me all day. We haven't got all day. Adjust and then ninyo siya. Hello, Grandpa Pig speaking. Grandpa Pig, we've got a bit lost on the way to Windy Castle. Then you could also insert another video. Daddy Pig is doing the map reading, and he's a bit grumpy at the moment. I am not grumpy. This is the best route. Keep on the main road until you see Windy Castle up ahead. Thank you, Grandpa Pig. We follow the main road and look out for Windy Castle. As I thought. I thought I had to go like this. Yes, it's Windy Castle. I love you. Come on, Carl. Come on, Carl, you can make it. Okay, yung ana. How are you? Windy Castle. Wow, it's How are so you? tall. Let's go inside. The view from the top is fantastic. Taga to see, dagang kay ko extra movement. So, we're going to cut that Look out. at the view. Mummy, Bless. is that Granny and Grandpa's Bless. house? Yes, it is. It's so far away. Next we go through the telescope. Bless. Bless. Get it, bless. Look fast, please. Bless. Hold Yes, hand. but you must let George Bless. look next. Okay, Wow. bless. The telescope makes everything look bigger. I can see Granny and Grandpa. Look, Sa George. paghuman, pagkantahon nato ang Daddy, Papa Egg. George is waving at Grand.
Okay, so this time we're going to learn how to download pictures from Google. So ganina atong gitakol is all about downloading or converting videos from YouTube and then using it to gamito nato for our project. Now, this time we're going to learn how to download pictures. No, kay namang yung mga pictures usay nga wala atua sa atong computers or sa ato ang mga files daan. So, munang kinahanglan ta mag-download, no, nga mga pictures nga relevant para sa atong project nga himuon or para sa atong klase. So, okay, in my case, ato ta sa home, usually ginagamit nako is ang Google Chrome. So, dire ko sa Chrome. Okay. So, mag-loading siya. Okay. So, pwede na to siya i-change. Ang website, let's just type google.com. Okay, then we could search na din unsa ang needed na to nga image. Let's say for example the COVID-19 clip art, this one. Pwede ta kanang gusto ba ninyo nga nakaila ba mo ni COVID-19 or ni coronavirus, so we could use this one kani siya nga picture kana siya. So some people also call me COVID-19. So to download this picture, pwede rin nato long press or long click ang ato ang image, then mugawas ni siya nga command bar. So let's just click download image. Okay, makita nato sa ubos na downloading images, then okay na siya. So just click open. Muna na siya. Okay, so let's go back to KineMaster. Mas maayo nga i-download na to tanan mga necessary nga mga files or images, videos, music nga kinahanglan nato sa tong project para pag abot sa editing diretso-diretso na, no? So, okay. For example, dani man to, no, ato na siyang gamiton ni nga project. Let's say for example, okay, dani. ABC song siya, pero let's just assume nga niingon ko nga nakaila ba mo sa coronavirus. So muna siya diretso sa layer, then media, and then diretso sa download at tutong paon tong atong i-download nga image ganina. So let's just click this one. Okay, so na siya. So ato siya ibutang. Let's just assume at akong kamot na adin ha. Okay, then we could add in animation the pop. Okay, then ito na itong overall animation. Squishing. Ito squishing. Ayan na. Okay, then click check. So that's it. So itong tanawon. Okay, so that's it. Thank you for watching.